Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan o mga kaigusunan, kumusta o maayong buntag na usab kaninyong tanan. Kinanusab ang inyong alagad karon sa kanginan. Kini si Brother Samuel Mutay Mayor. Padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungora sa inyong usab mga pagpatalinghog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association o Mercy Incorporated. O kini karon magapakinaot usab kaninyo nining tungora nga nana mo karon sa inyong tagsatagsak ka mga nahimutangan aron sa inyo nana mga sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga kaninyo tungod kay kini mo man usab ang gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga among ipadudlo nganha kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato kini nga mabati sa maong sibihan sa DYLA. Magsugod kita alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug yung manusab sa uban nga dapit padayon gyapon nato kana mabati sa sa sibihan sa DYHR sa Toledo. Padayon kana mabati nato sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa Kabutagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O yung manusab dito dapit sa Cagayan de Oro City sa Tili Radio sa istasyon sa DXKO padayon kana nga atong mabati sa mong sibihan sa oras alas 12 hangtod sa launa sa DXKO kana. O yung manusab sa ubang dapit sang nitang atong programa mikabit naman kini og 27 ka mga radio station nga atong nasudlan dala na sa Tandag Surigao sa Sure FM sa Tandag Surigao mikabat na kini sa 27 ka mga radio station ang atong nasudlan pinagi nining mga langitong lamdag sa kinabuhi nga sa tuyog tinguha nga para mahibaluan sa mga tao o sa mga higala namo ang doktrina nga gibarugan sa pagtulong ng PBCM nga diin ana kami nagpamatuod sa ikatulong panahon dinilapit sa Espiritu Santo nga natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. O sa dili pang lain pa nga alagad ipamusta nako ang tanan nga mga kaigsunan no dinhi sa branch number 25 sa mga kaigsunan nato nga mihatag og ayuda nga mapadayon ang atong pag-alaga dinhi sa kanginan sa Manila sa atong chapter President Chupilus Villa o inguman sa mga membro nila ni Sister Margarita Igunya. Daghang salamat sa inyong mga hinabang para makanunay magpadayon ang atong programa nila nilang Suping Pirolino o yung usab nila ni Sister Ivy Valenzuela o ni Sister Janice Valenzuela. O daghang salamat kaniyong Sister sa inyong paghatag o pagsuportar sa atong programa usab. O yung man sa konsolasyon nila ni Sister Angela Flores. Daghang gyapong salamat sa imong pag-support Sister sa atong programa o nila ni Sister Lucy Fanta sa konsolasyon o daghang salamat usab kanimo Sister sa inyo mong pag-support gyapon sa atong programa nga mapadayon atong pag-alaga dinhi sa DYLA o sa tanan nila ni Sister diha sa dapit sa Bangbang Cordoba nila ni Brother Duroy. Daghang gyapong salamat ninyo Brad o Sister sa inyo gyapon nga pag-ayuda sa atong programa. O sa mga kaigsunan nga nila ni Brother Dennis Gonzales no o
Kumusta ka Brad, naa ka man gyapon sa dapit sa Dipolo karon? Kumusta og maayong buntag usab kanimo diha uban sa imong gisakan imong igagaw diha sa mga dapit. O sa tanan na lang og labi na dito dapit sa Ormoc ay sa atong mga kaigsuonan diha nila ni Brother Drigo Pamunde og nila ni Brother Danny Aing og sa atong chapter diha sa Kambantog nila ni Brother Digorio, Juanito Digorio ug sa tanan nga mga kaigsuonan diha sa mao nga branch. Ug diri sa Bohol sa atong chapter sa Bohol, sa Carmen Bohol ni Brother Longlong Divino ug sa iyang vice si Brother Gregorio Painagan ug sa tanan nga mga membro ni Joy Divino, ni Anabil. Kumusta kaninyo karon mga kaigsunan? Ug lakip na dito sa atong main office day sa atong Executive and Vice President sa pagtulunan sa PBCM, si Reverend Charlie Eugenio, uban sa iyang kapikas si Madam Gaga Eugenio. O kumusta kanyang tanan? Uban sa mga kaubanan na mo sa buhat diya ng mga ministro diya dapit sa maong lugar sa San Antonio, Misamis Oriental. O sa tanan na lang yun nga makaigsunan, lakip diya usab diha sa atong mga kaigsunan ng mga amigo diha sa Unity Carbon Market no nila ni Sister TC Flores, nila ni Tire Sulon diha sa mao nga Unity o maayong buntag o maayong pagpataling usab nila ni Sister Alice Mabano, nila ni Jerry Mabano o umusab nila ni Philip Flores diha sa mao nga dapit sa Unity Carbon Market. Mga higala na kuni nga mga vendors diha sa mao nga lugar. O maayong pagpamati o pagpatalingog kaninyo nining tungura. O ganya pa, iatag ko pa sa lain pangalagad, magapangamusta usab nga na kaninyo. Kumusta no sab mga mahal na mo nga tigpaminawan o mga kisunan? Kini no sab inyong alagad si Brother Luciano Panta katambayayong no sab karon sa paghatod no sab kaninyo sa mga kamatuoran nga mga pulos lamang nakasulat sa Biblia. Mga kamatuoran nga kun mao'y atong hingpit nga tagdon og dawaton mao gayud ang makapaghatod kanato sa tinuod gayud nga kaluwasan. Ug aron sa pagpadayon aniya pagyapon ang usa pa ka alagad. Kumusta og mayong buntag no sab kanatong tanan kininyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Ni aghapon kita mo padayon kita sa paghisgot sa mga kamatuoran nga din gitudlo ni Master dinhi kanamo. O kanamo sab nga itudlo dia kaninyo base na lamang nga aduna kaninyo makasabot pinagis balang kasalatan tungod kanini panahon na karon daghan kayo ang mga nagwali sa may balita nya ila pong giangkon nga ang ila pod mao'y kamatuoran. Usa kumusta na lang sa ato ang mga viewers karon no sa Facebook o sa YouTube, kumusta kaninyo og ilabin usab sa nagpatalingho karon sa mga karadyuhan no, kumusta kaninyo mga higala o mga suki namong tigpaminawan og manghinaot ako nga ana kamo sa kabaskog sa lawas kanunay aron nga kana mo inyo magamit sa pagtimbang-timbang meaning atong bag-ong panahon karon daghan na ang mga magwawali unya usara ang Kristo nga ilang gipamatud-an pero mahibong ka mag-away ni sila. Si Kristo ra ang ilang gipamatud-an pero mahibulong ta nganong wa ni sila magkausa. Busa ang among pagtulunan sa PBCM dili si Kristo nga among giwali kundi ang gisaad ni Kristo nga mao ang Espiritu Santo nga mao ang mutudlo sa tanang mga butang sumala kana sa Biblia nga daghan na namong gipamatud-an dinhi sa mabasa nato kana sa pasahon ni Juan. Busa mo kana karon nga ato kining tukion ang mga kamatuoran sanglit lagi akong usbon daghan karon ang mga magwawali na ay mga pastor na ay mga diakono na ay mga ministro na ay mga Catholic fitipinder na ay mga gitawag og mga kaparian nga nagwali sad gapon na sila sa may balita nya daghan ni sila mga membro. Busa ang ila po mga membro mituopod sa ilaha pong mga gipangsulti. Karon ang atoa karon nga pagahisgutan bad Samuel padayon kita gihapon sa pagtubag sa nag-text kanato ug I hope nga naminaw ka karon pastor
Wa man ka magpaila nga ikaw usa ka pastor nga sa barista ka ba? Ug unsa kang matanga sa pagkapastor, baptist ka ba o born again ka ba? Wala ka magpaila, mao nga ang imuhang komento diri namo nagpataka lang daw ta Samuel brad bubot panta o paggamit sa mga teksto na dili daw related sa maong atong gihisgutan nga tema. Bueno, ikaw higala nga pastor nga nagpaminaw karon. Ang imuhang sinabtan, imo mana sa inyuhang pundok. Ang amo pong sinabtan, amo sabni, nga gitudlo po sa amo magtutudlo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. Na amoy magtutudlo, nasa may magtutudlo. Mamanggani, nga ang mga suki na tong tigpaminawan Brad Samuel, sila maoy mo timbang-timbang kung kinsa ang nagsulti sa kamatuoran. Kay ang tao karon kamao naman ni sila mo timbang-timbang asa ug kinsa ang nagsulti sa kamatuoran pinaagi sa pagsabot sa Biblia. Ug matud pa na niya Brad Samuel sa iyahang sulti gani iya man gitawag na nato, matud pa na niya wa daw kuno tay hermeneutic. Mo na iyang giingon wa kuno ta mag-eskwela sa Bible Institute, maayo pa kuno siya kay naa sila'y hermeneutic, nagtuon kuno sila, pinasikad sa balaang kasulatan. Bueno higala ato ning tubagon kay wa man daw kuno tay hermeneutic. Pero sa dili pa nato natubagon, higala nga nagpaminaw karon nga ang iyang numero sa cellphone 0997627111 mo na ang iyahang numero sa iyahang cellphone usa kuno kini siya ka pastor. Karon atong balikon wa kuno tay hermeneutic, wa kuno ta mag tuon sa Biblia. Higala nga pastor, bisan kinsa nga pastor karon raw na ni tanan, kinsa man ang pastor nga naminaw karon sa nagkalain-laing relihiyon, apil man mo ani. Oo, kay wa man tay gitapigan ani Brad Samuel kay kanus apa man ta mobutyag sa kamatuoran. Unya na karon na kano man mo nagingon lagi nga matud pa lagi nga hapit na daw nila nga mobalik ang Kristo, tun-an gapon anato kung mobalik ba si Kristo. Namaw ni karon higala ang imong giingon nga hermeneutic, kung ato nang hubaron mubasa ta Brad Samuel sa usa ka dictionary nga gitawag og Merriam-Webster Dictionary. Higala nga pastor, ang hermeneutic unsay buti pasabot na ana sumala sa Merriam-Webster Dictionary, a method or principle giingon din or principle of interpretation. Unsa ang giingon sa Merriam-Webster Dictionary, unsa ang hermeneutic? Akong balikon, a method or principles of interpretation. Nga sa ato pa usa ka method sa paagi sa paghubad sa Biblia. Kung imo ning i-search sa Google higala nga pastor, giingon ka na din pag-aaral ukol sa Dios. Ingon ana ang buot pasabot sa hermeneutic, usa ka method sa paagi sa paghubad sa Biblia. So ikaw nagtuon ka, nagtuon mo sa paghubad sa Biblia. Kami sa among kaugalingon naminaw lami sa gisulti sa langiton nga magtutulo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga mao ang gipaila namo karon nga wa mi kuro kaulaw nga siya maong katumanan sa Espiritu Santo nga maoy magtudlo sa tanang mga butang. Diha mi sa iya nag-eskwela, wala mi anang mga Bible Institute din ha nya, wala mi anang mga unsa pa din ha nga inyuhang gitun-an sa Biblia kay kanang nagtudlo ni taor mapunasama ninyo mamabitaw nga ang ato ang panahon karon nagkadaiya na nagpagsabot ang mga magwawali usarak ka Kristo ay inyong gipamatud-ad pero ngano man mo mga pastor wa man lagi mo magkausa. Aber? Ha? Kristo man ang inyong gipamatudan pero ngano wa man lagi mo magkausa, ngano maglalis o mag-away man lagi mo, ngano wa man mo makadimao sa inyong doktrina. Ingon ana ba?
karon niata kay iya manggi pasiata Brad Samuel nga siya usa ka nagtuon sa Biblia kun hermeneutic na siya hermeneutic kay nag-eskwela sila sa Bible Institute bisa paglukpo ninyo ng tibuok kalibutan anang inyong giingog hermeneutic nga nagtuon mo Biblia kini among kaalam wa gyud ni dihas tao sultihan talang ka gagmay ra mi grado wa mi kaayo grado elementary ra ko. Ha? Kamo, naamo, nagtuon mo sa Biblia pero mo lagi na kong gingon ng inyong kaalam, iya lamang sa tao. Mo hinungdan nga nagka-litsi-litsi ni ang paghubad ninyo diya sa Biblia. Imagine ka, ang langit nga gisgutan sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 10, iyang gitinuod nga langit yun na nga mahanaw. Kuno na kay mahanaw kuno na. Tanawar ang sinabtan nini mga pastor karon. Unya miingon sila nga kita nga mga naa sa baptis sa born again ug nagalaing reliyon dad utas langit. Unya ang langit inyohang tunawon asa man mo puyo day. Mao. Man problema ba? Munay usab kabutang Brad Cesar. Wala nila masabti. Wala nila masabti. Munay naani nila sa ilang pagtuon na ng hermeneutic. Oo. Tanawa. Tudlo nagsagdiin nila lang mga Bible Institute pero munay inyong sinabtan nga pati ang langit Nga mo ilang atuan. nga mamaw mong kanay inyong atuan kay sa inyong mga amigo nga mo dito sa langit. Nga kay tunawon sa man. inyong puyan dito og hanawon mo din na sa Dios. Di ba munay usa lugar sa butang nga dili nagkadimao ang ilang hermeneutic. Mao dito akong giingon nato Brad Samuel kanang inyong hermeneutic para namo atik-atik hermeneutic atik-atik mo manaron giatik-atikan ba nila ang mga tao Brad Samuel nga kinahanglan nga ni ata sa atong reliyon magpabilin ta kay giandaman tagluna ngadtos Ginoo tos langit unya ang langit ilang tunawon mahanaw man kuno asa man mo puyo naunsa man ni mga pastora oy mahlibog mata ni mga tawhanan ni pero ni ata kay naa man kuno ni hermeneutic diritas Biblia pastor para matagbo ka ba? Kayo, matup na nimo nga, wa may mga grado, wa may hermeneutic, wa may magtuos Biblia, wa may anang tawhan nun, nga kaalam. Ang amo kaalam, gitudlo di sa Diyos. Sultihan talaga pastor. Pero ni ata, ikaw nagtuon mangkas Biblia, sa to pa, pinili ka ni Kristo. Langalang Kristo gud na imuhang giwali, kini amo Espiritu Santo man di ta parehog pagtudlo. Pero wa may supak nga kanang Kristo giwali na sa mga apostol sa ikaduhang panahon kay ang unang pagwali sa maayong balita sa wala pa si Kristo ang maayong balita nga giwali sa mga propeta mao to ang amahan nga mao si Jehova manay una ang Israel na maoy gihatagan sa Dios nga amahan nga maoy magwali sa ngalan ni Jehova. Pag-abot kay ang Israel wa man sila makatuman nagkasala man sila mo'y hinungdan nga gipadala ang ikaduhang panahon ni Kristo nga ang iyang mga tinun-an mao ang mga apostol. Pero ang mga apostol pinili sila na ay magtutudlo kung nagtudlo nila sa Espiritu Santo pod kami gihapon ang nagwali sa Espiritu Santo na ay nagtudlo na mo ang among langiton nga magtutudlo divine master to ba sa iyo niyo Senyor nga mao karon ang katubanan sa gisaad ni Kristo nga mga Espiritu Santo pero ni ata kay nagpasiata man ning pastora nga kuno siya nag-eskwela sa hermeneutic nagtuon sila sa Biblia na sila gitawag og Bible Institute. Brad Samuel ang tinuod nga alagad sa Dios unsa ba ang tinuod nga pinili og inuta magwawali sa Dios mangunay ba siya sa iyang kaugalingon nga magtudlo-tudlo nga ako pastor ba ako ministro ko pare ko sa Biblia ba Brad Samuel i-ready ang Hebrehanon 5:4 sa paagi sa katawhan sa Dios kung ikaw magwali ka
sa maayong balita, ikaw ra ba mo ipili-pili sa imong galingon nga kining akong katungdanan pagka-pastor, naghimo ko, nagtuon mi hermeneutic, nagtuon mi sa Bible Institute, pero sa Biblia ba, Brad Samuel, labag ba ang ilang gibuhat? Kana Brad Cesar, kung Bibliyaho na to ang paghatag og kahulugan niya ng giingon, gipasiatab nila Brad Cesar nga graduated sila sa mga Bible Institute. Naa Kay sila hermeneutic. nagtuon sila na ng hermeneutic. Sa Biblia Brad Cesar, wala supak kana sa Biblia Brad Cesar. Kaya na Kay walay tao nga mangunay mismo siyang kaugalingong kadungganan. Kung mingon man kang pastor ka, unya ang nag-appoint mo sa pagka-pastor, imo ra pong kauban nga labaw nimo, dili ingon ni ana ang Biblia. Dili pasado. Unay basihan Brad Cesar, dili na sila pasado kung Biblia ang atong basihan. Ngano man, tungod kay matud pa sa Biblia sa atong mabasa sa Hebreanon sa iyang kapitulo 5 bersikulo 4 inyong patalingugan mga malnamo nga mga kaigsunan, ug walay tao nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon diya sa maong katungdanan, kundi sa Dios tinawag siya alang niini maingon kang Aaron. Busa ang Biblia nagingon ba Cesar, kung mingon man ka matud pa pasado Pastor ka sila. nahimo kang pastor, gumika ra pud kay ang nagtudlo nimo, nag-appoint mo pagka-pastor, ang labaw ra pud ninyo sa inyong pagtulunan o reliyon, dili kana pasado nga naman. Kay matud pa sa Biblia, walay tao nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingong katungdanan kung pastor ka man, kundi ang tanan ang Dios mo'y nagpamatud ni maingon gihatag ang pang Diyos salitanan, mo'y magtawag yun. mo'y tawag, May sampol. mo'y mughimo niya ng mga katungdanan, magtudlo, masama daw kang Aaron, kay si Aaron Tinudlo man. na sa Tinawag man. tinawag. Karon niata sa gunsonan nato Brad Bobot Panta, kay di pwede nga magpastor-pastor lang ka, unya di ay mangunay lang ka, gitudlo lang ka sa imuha pong pastor o unsa man ang leader sa inyong relihiyon. Dili pwede, dili pasado ka sa Biblia, kay ngano man ang nagtudlo nimo, ha? Tao rapod nga labaw nimo. Managingon ni Brad Samuel nga wali tao nga mangunay sa pagtudlo sa kaugalingon nga mahimo siyang magtutudlo o pastor. Kinahanglan nga pinili ka sa Dios, tinawag ka sa Dios, sama ka nga Aaron. Si Aaron tinawag siya sa Dios, pinili siya, pero sa paydugang prueba berbobot man ta Roman 9:11. Ito lang tagdon ang nakasulat sa maong basahon. Sa Roman 9:11. Iningon ini ang nakasulat. Bisan sa wala pa may mugso ang mga bata o wala pa sila makahimog bisan unsa, maayo o dautan, aron magapadayon ang katuyuan sa Dios sa pagpamili nga daan, dili pinaagi sa mga buhat, kundi pinaagi sa iyang pagtawag. Oh, kinahanglan di ay kung mahimo kang pastor, mahimo kang diakono, mahimo kang ministro ni Kristo, kinahanglan tinawag ka. Di pwede nga mag-unay-unay kasi imong kagalingon, mag-unsa man ng imong hermeneutic nga dala man ng bulapik. Nga naman, gisayunan ka nga ang sinaptas mga pastor nga kana kunong langit nga nasa taas, tunawon ko nga. Nga asa man mo paingon, kay datoon ka mus langit, asa man mo paingon. Di mapil mo kasuno ka ng kalakihan ninyo. Mo na lagi mga sinabta ninyo ba nga magkadimao ba? O sa ayaw mo pagpatuga-tuga nga miingon mo nga wa mi hermeneutic, wa bitaw mi hermeneutic, pero tanawa lang amo pinamatudan, tanawa lang amo pagsabot sa Biblia. Be, irepyot, supak man ka nga ang langit kagisgutan sa ikadang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 kato sa 3, supak man ka kay matud pa nimo langit yun ang literal. Ha? Irepyot ko no ang among hubad ana langit na, pero mga tao ang buot pasabot ana nga mahanaw, mawala, gisimboluhan ang tao og langit. Daghan naman mig mga bersikulo na nga among gibasa. Ha? Sa Isaiah 50 sumala sa ato ang nabasa na bitaw, ha? Sa Isaiah 44 bersikulo 23 dunay langit nga kamaumawit, kinsa man day na kamaumawit nga langit, di ba tao nga gisambingay og langit nga doon na pa'y giingon nga sa Salmo sa 97 bersikulo 6 nga doon na mga langit nga kabaong mumantala, kinsa man ang kamaong mumantala, di ba ang tao?
Usa may mantala di ba magwali? Ha? Unsa pa? Salmo 56 dunay mga langit nga mubuhat sa pagkamatarong. Kanaday naas taas, mubuhat pagpagkamatarong, di ba tao nga gisambingay lang og langit? Mo maniwaan nyo masapti pastor. Ha? Unsa pa? Deuteronomio 32 bersikulo 1 ug 2, dunay mga langit nga kamao mo patalinghog. Na kanang langit nga naas taas kamao din ang patalinghog, dinay dalunggan. Tao ang ibot pasabot ana nga gisambingay sa langit. Ha? Mao na diha nga musupak ka sa mo sinabtan. Bay repute ko nun pamatod Pamatod nga kini sayop ning among gigamit. Mingo ka og wa may hermeneutic. Ha? Bay pamatod ko no aron mapamatudan nga ikaw graduado ka sa hermeneutic ug Bible Institute. Wa gali kay gihatag ang mga sitas namo. Ngano napakahilo man lagi ka? Ha? Ngano man ka mo repute? Mauwaw man gani mutugan og sa iyang relihiyon nga kipasakupan. Kay mauwaw nga basin ang mga membro na makabati ba. Mo na iyang usa sa digid siya mutugan kon unsa kani siya nga pagkapastor, asa ni siya nga pagtulunan o asa ni nga relihiyon ang nahimo siyang pastor. Tungod kay mahadlok ni siya nga dunay membro niya nga makabati nga kanang ang ilang sinabtan wa makadibaho nga sukuhay lugar sabot gipasabot sa Biblia. Karon ni naghatag ang Diyos og example. Sama kang Aron, pinili sila sa Diyos, magwawali sila. Ang pangutana, napabatay dugang sampol, Brad Samuel, nga ang Diyos nagsugo gyud siya aron mapamatud-an nato nga kung ikaw tinawag ka sa Diyos kinahanglan, pinili ka sa Diyos kinahanglan nga naagi pruba. Muhatag tag example Brad Samuel. Si Jonas ba sa iyang kaugalingon? Sa iyang kaugalingon na kay di lagi pwede nga mahimo kang pastor ug di ka pinili, wa ka tawaga sa Dios. Be, si Jonas ba Brad Samuel? Sampulan taning pastoran ni. Si Jonas ba gisugo ba siya sa iyang kaugalingon sa pagsinggit? Unya ato dayong hubarod Brad Samuel, unsa poy kahulugan ini pagsinggit? Basa ang Jonas 1. Aniya Brad Cesar, basahon ta kwaon taning kasaysayan ni Jonas nga usa kini kasampol nga basta sinugo ka, tinawag ka dun na ginay buot ipasabot nga ikaw mahimo kang sinugo, usulugoon ka. Si Jonas gisugo siya sa Dios niya Sa Jonas siyang kapitulo 1 bersikulo 1 hantod sa 2 inyong patalinghugan giingon, karon ang pulong ni Jehova midangat kang Jonas, ang anak nga lalaki ni Amitai, nga nagaingon, tumindog ka, umadto ka sa Ninibe, kanang dakong syudad, ug suminggit ka, batok ni ana, kay ang ilang pagkadautan midangat sa akong atubangan. Usa ka Brad Samuel, si Jonas gisugo siya sa Dios nga pasinggitan ang Ninibe. Nganong pasinggitan ang Ninibe tungod kay ang mga tao dito mga makasasala, nagkasala. Karon ang pangutana, ikaduhang pangutana Brad Samuel, kay gisugo man si Jonas sa pagwali ngadto sa Ninibe kay makasasala man ang lugar sa Ninibe. Unsa ba ang buot pasabot na anang singgit sumala po sa Biblia? Kay kini nga to Brad Samuel, ang Biblia maura po mo tabag, dili pareho nila binabaon lang ba? Kini nga to pagkamuhat nagsampol mabasa gud sa Biblia tubag unsa bay kahulugan sa pagsinggit Brad Samuel sumala nga Jonas gisugo sa Dios sa pagwali sa Ninibe. Unya nganong gisugo si Jonas sa pagwali sa Ninibe kay kadtong syudara mga makasasala ang mga unsay bot ipasabot sa pagsinggit Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, atong basahon kung unsa ang bot gipasabot ni anang pagsinggit nga gisugo si Jonas sa Dios ngadto nga ipadto siya sa dakong syudad sa Ninibe aron sa pagsinggit. Kung unsa nang pagsinggit nga gisugo sa Dios ngadto kang Jonas niya sa Jonas sa iyang kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2 atong basahon aron makuha nato ang prueba gingon, ug ang pulong ni Jehova midangat kang Jonas sa ikaduha nga higayon nga nagaingon, tumindog ka, umadto ka sa Ninibe kanang dakong syudad ug walihan mo kini sa wali nga gisugo ko kanimo. Unsay bot pasabot sa singgit Brad Samuel? Kana dayang singgit nga gisugo sa Dios ngadto kang Jonas nga ipasinggit si Jonas ngadto sa Ninibe tungod kay ang Ninibe nagkasala niadtong panahona busa gisugo si Jonas aron sa pagsinggit sa maong syudad. Ang
buot ipasabot. Ang buot ipasabot sa pagsinggit nga gisugo sa Dios mao dinay pagwali di ay Oh. normal na mo nga mga kaigsuonan. Nasabtan mo, pastor. Sambingay na ba? Natuo ka nga kini Biblia sayon lang ni sabton. Uy, naunsa ka, pastor? Dili sayon na Biblia, wa ka insakto magtutudlo nga magtudlo nimo. Magkapa-kapa jud ka, pastor. Tinuod lang. O ilaning literalon ba si Sir? Magsige na sila si Oksya Okro, sige singgit. Oo, kung literalon para nila. lugar sa langit ba? Oo. Na ilang giliteral nga kanang langit nga atong Mahanaw. puyan nga nas babaw, mahanaw na. Mao sa di ang sugo sa Dios nga tukang unas nga magsinggit, ipasinggit ka. Unya kun sila mo Ug may tiralo na nimo. Oh, sila mo sabot ani. Mura ka sa kanang dispatcher nga may kadbon. Di man naman mao. Kaya ang Biblia sambingay Karon, klaro na Brad Samuel, nga ang kahulugan dahil sa pagsigit, kay gisugo, si Hunas nga to sa Ninibe, magwali dahil siya dito. Karon, kinsa pa ang gisugo, Brad Bobot Panta, sa pagpasinggit, Isaiah 58, versikulo 1. Mohatag example kay, dili pwede lagi, kamo mga pastor, di pwede nga magwali-wali, magwa mo suguha, mo na ang patakaran sa Biblia. Noon siya man mo, tungod ba lang ka doon mo hermeneutic unya ang kami mosabot hermeneutic atik-atik bulatik gibalitikan man yung ang taos pagsabot sa Biblia God mo na diha karon doon na pabay gawas ni Hunas Brad Bobot Panta kinsa pa ang gisugo sa pagsinggit Isaiah 58:1 Si Isaias kana Brad Cesar dinhi atong tagdo na nakasulat sa Isaiah sa 58 ug ang bersikulo 1. Suminggit ka sa makusog, ayaw pagpunggi, ipataas ang imong tingog sama sa katrumpita, o ipahayag sa akong katawhan ang ilang kalapasan, o sa balay ni Jacob ang ilang kasalanan. Doon ka po pagsinggit nga sa si Isaias po gisugo sa pagwali. Oo. Karon kay niha sampulan ni pastor mungangkon baka nga pastor ka nya di ba ka mutugan di sa imong ngalan unsa ka nga relihiyon nagtago ka ba kanir bang magtago sa iyang kaugalingon Brad Samuel mo man giingon din na nga lain sabto pero kita wa gyud ta butok wa gyud ta mo tago sa tong relihiyon wa ta magtago sa tong pangalan bayag na sa Maranisias ng alias ba si Sir? Nagtago lagi. Karon gawas kang Hunas diritas panahon sa Kristohanon, panahon ni Kristo. Brad Samuel, kinsa ba ang gisugo sa pagwali sa panahon Kristiyano? Basaha Brad Samuel ang buhat 28 versikulo 11 ngadto sa 17. Kinsa pa ang gisugo sa pagwali kay ang pagsinggit pagwali man ang pasabot. Kinsa pa sa panahon Kristiyano? Basahon taning giingon mong sitas ba si Sir sa buhat 28 sugod sa 11. versikulo 11 Ngadto sa 17. nga basahon hantod natos ilahos nato sa 17 gingon. Tapos sa tulo ka bulan matud pa nga kami nanggikan sakay sa usa ka sakayan nga nagpalabay sa tingtugnaw ni adtong dapita sakayan nga taga Alejandria nga may bansiwag nga dagway sa kauluhang lalaki kaluhang lalaki sa dos og midunggo kami sa sirat usa diin nagpabilin kami sulod sa tulo ka adlaw matud pa sa 13 og gikan didto miburdahi kami niburdahi sila kay sa ilang panaw og nahiabot sa regio gingon usa ka adlaw tapos niini miros ang habagat nga hangin og sa pagkasunod nga adlaw niabot kami sa Putyuli gingon sa 14 og didto among gipakita og gikakita nga mga kaigsuonan og kami ilang gidapit sa pagpabilin uban kanila sulod sa 7 ka adlaw ug unya matud pa miabot kami sa Roma unya matud pa 15 og ang mga kaigsuonan didto sa ilang pagkadungog may tungod kanamo nangadto hangtod sa puro di apio
ug sa Tiris, Sa Tris, Tris Tabernas aron sa pagsugat kanamo. Ug sayang pagkita kanila si Pablo nagpasalamat sa Dios ug nadasig pagayo nga nakita nila katong mga tao nga mingbugok mingsugat kanila Kang Pablo. kang Pablo. O sa pag-abot namo sa Roma, si Pablo gitugutan sa pagpuyo niya magkinaugalingon uban sa sundalo nga magbalantay kaniya. Sa City yun. Ug tapos sa tulo ka adlaw, iyang gipatigom ang mga kadagkuan sa mga Hudyo dito. Ug sa natigom na sila, siya mingon kanila, mga igsoon, ako gitugyan nga binilanggo gikan sa Jerusalem ngadto sa mga kamot sa mga Romanon. Ngani wala ako'y mahimong bisan unsa, ingos Pablo, nga batok sa katawhan o batok sa mga kanang mga batasan sa akong mga ginikanan. So diha aratan man Brad Samuel. Kinsa ang gisugo sa panahong Kristiyano? Si Pablo. Si Pablo. Nigadto siya sa Roma aros pagwali sa may balita sa atong Ginoong Hesukristo. So kung ikaw tinawag ka sa Diyos, pinili ka, kinahanglan nga naay magsugo nimo. Kinsa man ang nagsugo ni Pablo, iya ba lang kaugalingon? Dili. Ha? Unsay purpose sa ilang pagtawag? Magwali sila. Kinsa ang ngalan nga ilang giwali? Mao ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Karon, naana, mangutana. Kamong mga pastor karon kay magwawali man mo ni Kristo, mangutana pod me. Kinsa man intaw nagsugo ninyo mga pastor, mga ministro? Wa. Di ba? Di lang ta mapakaron ingnon ba? Pero og mo ribatal mo, moingon mo, kinsa man po nagsugo ninyo mga ministros PBC? Natural lang among magtutudlo, Divine Master Tomas Iunyo Senior. Makita na mo kamo, nakakita mo Kristo? Wa. Sumangi lang mong sinugo, pero ang tao mituo ninyo. Ingon ana ang patakaran, once ka ikaw magwali ka sa may balita kanalan, sinugo ka, pinili ka sa Dios, sama kang Hunas, sama kang Isaias, ug sama usab kang Apostol Pablo, ug uban pa ni Bernabe, ug kinsa pa nga mga apostol. Kinsa ba ang mga gisugo ni Kristo nga magwali? Mateo 10, Brad Bobot. Mateo 10:1. Ilahos mapagbasa. Niya atong basahon. Adto sa 5. Atong basahon ang Mateo sa kapitulo 10, 1 ngadto sa 5. Ug ang iyang napulog duha ka mga tinun-an iyang gitawag ngadto kaniya ug iyang gihatagan sila kagahom batok sa mga mahugang espiritu. Aron sa pagpagula nini ug sa pag-ayo sa mga tanang mga sakit ug sa tanang kaluyahon. Ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles mao kini. Nahauna si Simon nga ginganlan si Pedro ug si Andres nga igsuon ni Simon. Si Santiago nga anak ni Zebedeo ug si Juan nga igsuon niya ni Santiago. Si Felipe og si Bartolome, si Tomas og si Mateo nga maniningil sa buhis, si Santiago nga anak ni Alpio og si Tadeo, si Simon nga Kananeo og si Judas Iscariote nga mao ang nagbudhi kang Hesus. Og kining napulog duha gipalakaw ni Jesus. Tapos matugon sila niya nga nag-ingon, pangadto kamo dili sa agyanan sa mga hintel og sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianhon, kundili pangadto hinuon kamo sa mga nangawalang karniro sa banay ni Israel. Bisag diha lang taman kay atong gikuha ang puntor man. Ang mga apostol gisugo sila ni Kristo. Karon mangutan namin ninyo mga pastor, mga ministro, si Kristo ba inyong giwali? Kinsa may nagsugo ninyo? Di ba ang inyong leader sa relihiyon? Di lang ta mapakaron inyo ba mutug-an na tinuod ba? Mabitaw na kalitsi-litsi ang pagsabot sa Biblia ninyo. Tanawa ra gud Kristo inyong giwali. Pero unsa may gidangatan sa inyong pagsabot sa Biblia, di ba naglalis mo nag-away mo nga Kristo man unta inyong usaraman ka, Ginoo ang inyong giwali pero ngan di malagi mo makausa. Ha? Munay dako pangutanan ninyo. Nga naman kay
mga mini nga sinugo ni Kristo. Nabay mabasa Brad Samuel, ya, ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 12 sa Brad Cesar, 15. basahon ta nga bisan pa sa panahong Kristiyano, doon na nagpakasinugo, pagisgot og nagpakasinugo, dili gyud na sila matuod nga Apostoles. sinugo. Sa ato laton ka pagasulti, dunay mga original nga apostoles. Doon na po, Kaya mini. napoy mga mini nga mga apostoles. Mao ni karon sila. Be basaha Samuel. Sa atong pagkabasahon ang nakasulat sa ikaduhang Korinto, sa iyang kapitulo 11, atong pagkabasahon Bersikulo 12 ngadto sa 15. hantod sa 15 mga mahal namo nga makigsunan iyong talingugan gingon. Ug ang akong ginabuhat karon akong pagpadayunon sa pagbuhat ingos Pablo, aron akong maputol ang unsa ang kahigayunan sa mga taong naninguha, sa kahigayunan sa pagpakakita sa ilang kaugalingon, nga mahisamak kanamo labot sa butang nga ilang ginapasigarbo. Dunay gisulti ni Pablo gipasidaan ngadto sa mga tao nga ngadtong panahon na sa 13 padayong ta. Kaya ang maong tao kung say tawag matud pa niya, kaya ang maong tao nga matud pa maoy mga apostoles nga mini nga nagabuhat nga malimbungon, ang nagatakuban sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostoles ni Kristo. Busa doon na di ay mga tao Nga mga mini. nga mga sinugo nga kana dili atod nga mga apostoles kundi nagtakuban lang sila ingon nga sama lugar sa mga apostoles ni Kristo. Mo ni karon sila. O mo na ron Brad Cesar. Nganong sila ang maiguan na ni, di po pwede, kita po maiguan na, kadili man si Kristo itong giwali, Mao ka na, Espiritu tinud ka na, Santo Brad man. So, ang gipahayag na Apostol Pablo, naigo ng mga pastor, mga ministro, ug uban pang mga diakon, ug uban pang nga mga nagwali na kag Kristo, di man si Kristo itong giwali ba Samuel, busa kumuripyot sila, kamo na ang giingon sa Biblia ni Apostol Pablo, dili kami, kay wa bi magwali og Kristo, kamo, ana ang bot ipasabot ni Apostol Pablo. Ingon na lang kasayon ang Biblia karon kung ikaw muangkon ka nga sinugo, natural nga naagyo ka makakita saksi gyud ka sa nagsugo nimo. Naabay mabasa Brad Bobot Panta nga kinahanglan nga kung ikaw usa ka sinugo kinahanglan saksi gyud sila sa nagsugo. Unang Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 2 ngadto sa 3 ug sa labot pa. Din atong basahon din sa unang Juan sa kapitulo 1 Ngadto sa bersikulo 3 lang. Ito sa versikulo 3, kadto nga diha sukad pa sa sinugdan, nga among nadungog, nga among nakita, pinagi sa among kaugalingong mga mata, nga among nasudong, ug nahikap pinagi sa among mga kamot, mahitungod sa pulo nga naghatag og kinabuhi. Ato sang ipo sa tabod bubot bata. Matud pas mga apostola ang kaning real nga sinugo ha. Kadto nga diha sukad pa sa sinugdan nga among nadungog dahil nadunggan nga among nakitaan nila ang nagsugo nila. Pinagi sa among kaugalingong mga mata. Nakita gud kay mata gud bukit mao gid ang mata magigamiton. Nakita nila ang nagsugo nila nga among nasud-ong og nahikap ang pangutana. Kamong mga pastor karon nag-ingon man mog sinugo mo ni Kristo, mangutana min ninyo, nakakita mo Kristo, nakahikap mo Kristo, nakakita mo mao man na ron mabitaw tong giingon ni Apostol Pablo kay ang mao mga tao may mga apostolis kami ni magbubuhat nga malimbungon nga nagtakuban ingon nga apostolis ni Kristo, di may ana ang naigo kay wa mi magwali og Kristo. Ang among giwali Espiritu Santo nga mao ang gipadala ni Kristo nga maoy iyang gipangamuyo sa man according sa John. Ha? Mo man na karon. So ang tinuod di ay nga sinugo kadtong nakakita og nakasaksi og nakahikap nga ang mga apostol wa dito sila kakita ni Kristo. Nakakita, nahikap, nadunggan, pero kamo wa sa kanino galing Kristo wala. Musa kamo ana ang buot ipasabot sa gisulti ni Apostol Pablo nga mga mini nga mga magwawali.
Ingon na lang kasayon na pagtubag nimo pastor. Una, Brad Cesar, kung kay wala man sila makita, wala man sila makahikap, muna hingdunggan, nga sa ilang pagwali karon, gipasidaan ni Pablo, nga dunay mga tao, nga mga mini, nga mga apostol, nga ilang pagwali, maunay nagwali sila, gumikan sa dakong kasina, ug dili sa maayong kabubuton. Nga naman, Palabaw-labaw. Palabaw-labaw. Nga naman, tod kay dili man sila sinugo. Ug wala sila kakita, wala sila kahikap sa nagsugo nila. Muna, naa sa Biblia, daan na gipasadaan ni Apostol Pablo nga dunay mga tao nga naghimo niya na pero di humikan sa dakong kasina ug pagpalabaw-labaw. Akong basahon sa Pilipos ang kapitulo 1 bersikulo 15 inyong patalingugan gingon, sapagkat tinuod hinoon adunay magawali kang Kristo gumikan sa kasina ug sa pagpalabaw-labaw apan ang uban gumikan sa maayong kabubuton katong mga original maayong kabubuton to pero katong mga piki, mga mini. ang ilang pagwali pagpalabaw-labaw pinaagi sa dakong kasina mga mahal namo nga mga Atawa ng atong hataga gibug-aton. O ari ka diris Katoliko, mingon Katoliko, amo mo'y tinuod. Kanang born again di na mo'y tinuod, ingon pong born again. Dili ba na tinuod ng Katoliko? Nya mingon po ang Sabadista, ay ang amo mo'y tinuod. Ang kanang saksi niyo ba di na tinuod, ug ang kanang Katoliko di na tinuod, di ba? Nagpalabaw-labaw. Natuman na ay nagwali kang Kristo tungod sa kasina, kay nga naman. Uy, hala, magtukod ay kong pundok sa relihiyon. Himuon ako ng puhunan ni Biblia. Himuon akong puhunan sa Kristo. Unsay tumong? Berbobot panta. Basa ikaduhang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 1, 3. Unsay tumongan ni mga tawana nga nagtukod. Nga mga mini, nga mga apostolis ni Kristo. Unsay purpose nila niining mga nagdala sa ngalan ni Kristo. Didi sa ikaduhang Pedro sa Kapitulo 2, versikulo 1, ngadto sa 3 sa atong pagbasa, yun na ito matagal. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 2. Sige. Kapitulo 2. Apan diha usab ing mga mini nga propeta sa tiliwala sa katawhan, maingon nga sa tiliwala ninyo aduna usab gayoy mubarog nga mga mini nga magtutudlo nga sa tago magapasulod sa Hiriya. makapadaot sa mga hirihiya o magapanghimakak pagani sa galon nga maoy nagpalit kanila. O busa na magpahimutang sa kalit nga pagkalaglag diha sa ilang kaugalingon og daghan ang managsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag og tungod kanila pagapasipad-an ang dalan sa kamaturan. Diri sa 3 og tungod sa ilang kadalo kamo ilang panapion pinagi sa tinumo-tumo nga mga pulong sukad pa kaniadto sa karaan ang hukom kanila sa silot wala maghunong og ang ilang pagkalaglag wala magkatulong. Oh, kita mo? Unsa day tumong ani mga tawana? Panapion. Marta. Agoy, pagkaluoy sa mga membro. 10%. Hatag mog 10% kay di mo mohatag sa 10% sa maraga gikawatan ninyo ang Dios. Mo ni atik-atik, mo ni hermeneutik, atik-atik bulatik. Mo manaron. Di ba tinuod ang among gisulti? 10% ang inyong giapas. Ha? Mo na inyong hermeneutik, atik-atik bulatik, giatik-atikan ninyo ang paghubad sa Biblia. Nituo pod ang mga membro. Unya pagkahuman panapion dayon kuhaan sa 10%. Klaro-klaro na ba? Unsa pa? Ikaduhang Pedro, Brad Samuel, 2:12 og 15. Ani Brad Cesar, ipadayon ta sa maugyapon nga kanang kapitulo no? Don Pedro sa iyang Padayon kapitulo lang sa 12 ngantos 15. Ang niya sugod tas bersikulo 12 Ngantos 15. hantod sa bersikulo 15 gingon. Apan kini silang mga tawhana, niya na, sama sa walay kabuot nga mga mananap nga nang himugso sa lunon lamang kinaiya aron pagadakpon o matud pa pagadakpon og pagapatyon nga nagapasipala sa mga butang nga wala nila may baloi. Kini sila kaning mga tawana matud pa pagalaglagon o pagalaglagon gayud unya diya sa maurang pagkalaglag uban kanila 13 nga namagaan to sa kadaot nga balos sa ilang pagpangdaot
alang kanila ang pagkalipay mao ang paghudyaka sa maadlaw. Sila mga buling, nga mga hugaw, nga nga nagpanghudyaka sa ilang pagpatuyang samtang ana sila na nagkumbira uban kaninyo. Sila may mga mata nga puno sa panapaw ug dili matagbaw sa sala. Ilang ginahaylo ang madudahon nga mga tao o madaduhaon nga mga tao. Sila adunay mga kasing-kasing nga batid sa kadalo o kaliwatan sila og tinunglo katong mga tawhana, mga tinunglo, mga kaliwatan, Hilig mga kadalo. sa O, hilig sa mga hudyaka. mag-inom kay dako ganan siya. Matudpas padayon tas 15. Sila nagatali-bitalikod sa matuod nga dalan og manghisalaag. Sila nagasunod sa agi ni Balaam nga anak ni Bisa o Biyor nga nahigugma sa suhol gikan sa pagkadili matarong mo na mga Hilig tao. sa suhol. Hilig sa suhol. Di muwali og way suhol. Dili muwalig way suhol. O di muwali og way bugas usa ka sako batang Muna. bulan. Muna, Di President. muwali kay naay gipasalig nga tagaan sila og balay nga ilang puy-an kadto sila mag Bible study. Mo man tiduod ba mag stilan Ginoo ako giupiran magaling ko sa usa ka relihiyon nga himuong kong pastor. Wa ko mosugot kay nganuman ang kamatuuran dili pwede nga kabayran og salapi. Mo na tinuod prangka bagusulti na. Ha? Karon, unsa pa ikaduhang Timoteo brad bubot pagta kapitulo 3 bersikulo 1 basaha. Ikaduhang Timoteo 3:1. Niya atong basahon. Dos nga to dayon. Apan sabta kini nga unya sa kaulahi ang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kay ang mga tao unya magamahimgugmaon man sa ilang kaugalingon. Mga hinapi, Nana, tigpagawal, Nana. hambugiro, Oh. tampalasan, Oh. masakihon sa mga ginikanan. Walay gabalos dili Dios nun. Oh. Walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon, tig paburot. Dili mahigugmaon sa mayo, mabudion, madali-dalion, tig paburot nga maghigugma sa kalipayan inay sa Dios untay noon sa 5 nga nagabaton sa dagway sa tinuhan apan naapoy tinuhan. sa gahom niini likay kining maong matawhana. Oh, kita mo. Naapo din ni mga tinuhan ni mga tawhan na. Mga hambugiro. Nagdilihon ko ni sila. Oh, unya hilig sa salapi. Ha? Hinapi. Ha? Hambugiro kanadang mingon. Wa man mo hirminyutik kamo mga ministro sa PBCM mayo pami kay nag-eskwela mes Bible Institute mo ba? Sa to pa mag-alamon mo. Karon, ang Biblia rapod mo mulapdos ninyo. Kay mag-alamon man mo, ay pagutanon ta ang Biblia. Mahitungod din ng mga taong hambugiro. Kay mag-alamon lagi. Wa? Karon, ato ning birahan. Ang Biblia mo mulatos ninyo. Ni mga hambugiro, mga tao. Wa, mamoy hermeneutik. Wa, mamoy kayo mga grado. Wa man mo mag tuon sa Biblia. Kini di among gibasa sa Biblia, di Biblia tablian eh. Ikaw pastora kan kaminos ka namo ba? Sa to pa magyalamon ka pastor. Karon, ang Biblia mo oy atong patubagon. Mo'y atong ipalatos ni Atong bunala nato ni sa teksto. Read Brad Samuel unang Korinto 3:19 ngantos 20. Kung Ano ni pa mo si bunal nimo pastor nga hambugirong dako kay nag-ingon wa ra ba mo hermeneutic may pami kay nag-eskwela me sa Bible Institute guadrad ako nang graduado mi. Wa ba di oy nang hambog man ka magialamon ka be kanay imong kaalam be Biblia may mulatos nimo. Beon sa may mabasa nimo Brad Samuel? Anya ba si Sar atong latoson ni siya di pero dili ta mo'y mangunay paglatos ni Sar. Ang nakasulat Ang sa Biblia, Biblia nga mo ilang kitaan. atong kanang ipalatos nila kay kanang nagtuon man kuno ni sila sa Biblia. Sige, Busa. sige. Kung nagtuon pa ni sa Biblia sila naaman ni Naunay. Hermeneutic naunay ni sila ilang kanang study lugar pinaagian ng Biblia. Wa sila kay balo nga ang Biblia ra po'y mulatos nila niya. Sige. Niya sa unang Korinto sa iyang Kapitulo kapitulo 3 versikulo 19 hantod sa 20 ang atong pagbasahon gingon.
Kaya ang kaalam nga iya niining kalibutana, mao'y usak ka binuang Agoy. sa atubangan sa Dios. Na. Usa ko no? Sige. Ang kaalam nga imong gipasaatab kung manggilamon ka, pero alang sa Dios imong gipasiatab na. Matud pa ang kaalam nga iya niining kalibutana, mao'y usak ka binuang alang sa Dios na. Kay ang kasuguan matud pa kay Kasulatan. ang kasulatan maingon matud pa iyang ginadakop ang Manggilamon. ang manggilamon diya sa ilang kaigmat gidakop nila pinaagi ra po diya sa kasulatan ug usab ang Ginoo nasayod nga ang mga hunahuna sa mga manggilamon walay kapuslanan. Pastor, Oy. mutan namin nimo. Kaluoy, Sa sa to pa, hermeneutic. kay ikaw naghambog man ka kay mo bitaw nagingos Biblia nga sa ulay mga adlaw dunay mga tawo mga hambugiro, tampalasan, hinapi. Bayon sa man. Kana 10% unsa man na? Nya ila kang hadlokon ba Samuel mingon din yung mga reliyon karon sige ay mo hatag 10% di ba ang Ginoo may inyong gikawatan talo mo nagingon atik dalam bulatik mo na inyong hermeneutic wa may question na kung tinuod mo na kadi mo tinuod mo nagingos Biblia sa Ezekiel nga mga tao nga mga hilig sa ganansya ug mga tao nga manapi ilabog panapion mo na ang but pasabot diha unsa pastor ang gibasa ni Brad Samuel balikon ko kay ang kaalam nga iya nining kalibutan kana bang inyohang Bible Institute ba kaalam na nga iya sa kalibutan pastor gingon kay ang kaalam nga iya nining kalibutan may usa ka binuang din ng inyo pastor kung ang Dios mo'y musulti sa tubangan sa Dios kita ba na kay ang kasulatan nagaingon iyang ginadakop ang mga mag-alamon diya sa ilang kaigmat no kay mga marugod og usab ang Ginoo na sayod nga ang mga hunahuna sa mga mag-alamon walay kapuslanan pastor asa namang imong pagkamag-alamon kay matud pa nimo graduate man mi sa Bible Institute nagtuon man mi paghubad sa Biblia nagtuon bitaw mo pero ang inyong sinaptan wa magkadimao kay ang langit inyo namang hanawo ng naas-taas o niya ang inyong pasalig sa inyong mga membro nga dadumos langit unsa may puy-an ninyo dito nga inyo magtunawo na mao may inyong pagsabot mas maayo pa ang among paghubad nga ang mga langit kasunugon hanawon ang mga tao di nakapasar mi na ako na pastor kisa may nagsulti na to sa hermeneutic kay ang hermeneutic usa ka method sa paagi sa paghubad sa Biblia asa man minimo makit-an nga nasayop mis paghubad sa Biblia ipakita dire ipakita baka pamatuod baka nga nasayop mis paghubad sa Biblia until now ikaw pa'y nakapangahas nga kami nagpataka bighubad sa Biblia ikaw ang nagpataka kay ngano man kay ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 kadto sa 13 kay ang langit nga gipasabot diha nga mahanaw mao man ang imong giingon nga literal nga mahanaw unya ang inyohang prinsipyo nga ang inyong mga membro dados langit unya kay sudugon makanang langit asa mamupuyo pastor uban ang mga membro mas mayo pa mi nga ang langit nga amohang gihubad sa sambingay ang mga tao maoray sunugon mawala di nakapasar mi sab sidabtan sa Biblia mao kami ang nakapasar sa hermeneutic kanang imo atik-atik bulatik katos mga tao kay ngano man ang inyo 10% mo klaro-klaro ba karon diata ang mga apostoles dito sa mga apostol tanawon ta ang mga apostol ug si Kristo nagtuon ba sa hermeneutic Aritas apostol. dirita sa mga tinunan ikini ko nangangko naman gud ni mga pastora gud kay aritas mga apostol ang mga apostol sa ilahang kaugalingon nag-eskwela bag hermeneutic dirita basaha Brad Samuel Mateo 4 bersikulo 18 ug 22 unsa man ang kinabuhi nining mga apostol kinibay nag-eskwela sa hermeneutic og kanang gitawag nila nga
atik-atik bulatik be ato ning pasultihon ang Biblia. Aniya, Ang mga Cesar? apostol ba, Brad Samuel, nag-eskwela bag hermeneutic? Aniya ba Cesar, kung makapasar gani ni sila, kung ang mga apostol gani, kung nag-eskwela na sa hermeneutic, bisag diri hermeneutic, kanang mga gibot nilang gipasabot nga nagpasado ni sila sa mga Bible Institute atong susihon ang mga real lugar nga mga apostol. Atong tinuod, Jod, dili ni karon. Dili ning mga nagpaka-tinuod ba? Nagpaka-apostolis kunuhay nga nagsunod sila sa mga Susihon apostol na to. kunuhay. Kung pasado ba ni sila? Kay kung nagtuon ni mga apostol, pasado ni silang atong kontra ba, Cesar? No. Yao? Sa gingon mo nga sita sa Mateo siyang kapitulo 4, unya isugod na to sa bersikulo 18 hantod sa bersikulo 22, ingon dinhi gingon. Og sa naglakaw siya sa ubay sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga magsuon nga lalaki. Si Simeon, si Kristo man ang but gipasabot ani nga lakas siya. Nga ginganlan si Pedro nga og si Andres nga igsuon niya si Pedro nga nanglaya rin taw na katong mga apostol sila si Pedro og si Andres diya sa lanaw kay mga mangingisda man sila bisidibe. Og matud pa siya mingon kanila, sumuod kamo kanako gingan ni Kristo sila si Pedro, og himuon ko kamong mga mangisdag tao. 20. Diha gibiyaan nila ang ilang mga laya og mikuyog kaniya ngadtong Kristo. Og sa nagpadayon siya paglakaw sa unahan, matud pa nakita niya ang duha pa ka mga laing mga magsuon nga lalaki, si Santiago nga anak ni Zebedeo og si Juan nga igsuon niya si Santiago diya sa sakayan uban kang Zebedeo nga ilang amahan nga nagpuna sa ilang mga pukot og sila iyang gitawag. Diya gibiyaan nila ang sakayan ug ang ilang amahan og mikuyog kanila. Busa Ang mga apostol Brad Samuel, nag-eskwela bag hermeneutic? wala gyud intawon Kay unsa man day sila sa ilang kinabuhi? Naglayasan, mangingisda ra. Ang ilang mga kasaysayan ba Cesar, mga ordinaryo ra sila nga mangingisda sa ilang panahon. Asa man So, pastor ang sila imong pasado. panghambog. Oh. Dito sila mga Asa pastor ang imong panghambog nga kami graduado may hermeneutic nakapasar mi sa Bible Institute kay nagtuon mis Biblia intaon pagkaluoy intaon ning pastora nang hambog manggialamon pero ang Biblia mao ra po'y mulatos niya ang mga tao manggialamon nahimong buang atubangan sa Dios kay ang ilang kaalam niining kalibutan walay pulos. Atubangan sa Dios. Atubangan sa Dios. Unya wa ka maigo pastor. Nga maingon nga nagpataka big hubas Biblia asa pataka ikaw ang nagpataka. Karon dirita dugangan pa nato. Kasaysayan sa mga apostol. Unsa sila sa ilang kaugalingon? Niya pa sila ba'y naka-eskwela? Sila ba'y nag-eskwela sa Pasado? Bible Institute? Sila ba'y nagtuon sa hermeneutic? Diya kasaysayan sa mga apostol. Pastor, isuwat, masigwa kaya teksto ani. Buhat Kapitulo 4, versikulo 13 nag-ingon. Ang mga sakop sa labawang hukmanan na tingala sa pagkakitang pagka maisugon ni Pedro og si Juan og sa ilang nasayran nga kining mga tawhana si Pedro og si Juan wala di ay makaeskwela pastor. Unsa di ay si Pedro og si Juan wa makaeskwela, wa magtuon og hermeneutic, wa magtuon og bulatik kay kanang inyong hermeneutic atik-atik bulatik ngadtos mga membro giatik-atikan ninyo ang mga membro aron mo makakuha sa 10%. Mo ni tinuod ba nakapalit og mga eroplano, nakapalit og helikopter, nakatukod og mga dagko mga universidad, nakatukod og mga arena, may gani kay arena dili harina. Nangadato oy intawon purya-buyag kaluoy pod nangadato luoy kayo ba kay nangadato sila ba ang mga pastor luoy kayo kay nangadato na sila gihimong puhunan na Biblia gihimong puhunan sa Kristo nakapalit og eroplano
Bilyon ang ilang kwarta nga nakuha sa 10%. Ninyaon sa manugar na wa matinuod ang Biblia. Ang mga apostol wa makaeskwela. Way grado. Dili sila manggalamon. Pero lahi ni mga pastor karon. Kay ngano man Ang mga sumusunod kunuhay di mo walig way suhol. gikan sa mga Bible Institute. Pero eh. ang gikopyahan wala integrado. Ang mga apostol nga real, ang sinugo ni Kristo. Ang sinugo ni Kristo brad bubot panta. Mga kwartahan ba? Daghang pagsalapi. Basaha Buhat Kapitulo 3 versikulo 1 ngadtos 8. Pangutan-on taning real nga tinuod nga tinun-an ni Kristo nga mo ni ang real nga pinili, mo ni ang real nga mga sinugo sa Dios dili na kamo. Niya atong masahon ang Buhat Kapitulo 3 1 ngadto sa 8. Ug unya si Pedro ug si Juan nagkuyog sa pagsaka sa templo sa takna sa pagampo nga mao ay katulong takna sa hapon. Og dito'y gidalang usa ka lalaki nga bakol sukad pa sa iyang pagkahimbugso. Nga sa adlaw-adlaw dito'y butang sa pultahan sa templo nga ginganlag pultahan matahom aron sa pagpalimos kanila nga nanagpanulod sa templo. Sa pagkakita niya kang Pedro o kang Juan nga nagpaingon na sa sulod sa templo, siya nangayo kanilag limos. Og si Pedro kinuyugan ni Juan mitutok og mingon kaniya, "Tan-aw ka namo." Og siya naminaw kanila nagpaabot nga adunay iyang madawat gikan kanila. Apan si Pedro mingon kaniya, "Ako walay salapi o bulawan apan sa aniya kanako hatagan ko ikaw sa ngalan ni Jesucristo nga nasarit nun paglakaw." Diha bisag diha lan ang punto nato diha mao nga ang mga apostol ba daghan ba sila og salapi? Wa in taon looy kaayo unsay sulti ni Juan og ni Pedro. Naging wa mi salapi tagaan tamo sa ngalan ni Kristo. Unya kini karon nagdala sa ngalan Kristo adi mo wali og way suhol kay hilig lagi kanan sa panapion lagi. Nindot pa kayo pulianan presisan. Nindot oy, nindot ay ta. dikutsi pa. Ay, di Tungod lahi sa ko ngalan- helicopter tungod pa. sa ngalan ni Jeep pa. Kristo. Kay 10% lagi. Pero ang mga apostol naa ba siya mga kagaling pulianan o balay o Na. isakyanan ba sila? Ni agawas wa sila grado, wala sila ka eskwela, wala gyud sila salapi o balawan, wa sa sila kaugalingong pulianan, bisan sakay, bisan nalang kabayo kung tayo lang sakyan ba si Karito na lang. wala gyud. Niyaw, una real nga mga apostol niyaw. Unang Korinto sa iyang kapitulo 4 bersikulo 11 inyong patalinghugan giingon. Matod pa ni Pablo, hangtod niining takna karon ingos Pablo, kami mga gutom ug mga uhaw ug walay mga sapot ug gidagmalan kami ug wala kami kaugalingon mga puloy-anan. Pagkaluoy ang mga real nga mga apostol, mga sinugo nga Pero original. karon? Wala sila'y mga kaugalingong pulianan, wa sila'y balay, pero karong mga tawana, karong mga tao nga nagdala sa ngalang Kristo, nagpaka-apostol, sus nindot kayo mga service, Nindot napay og kaon. helikoptero, napay mga private plane, tungod lang sa ngalang Kristo. Maunay, Gihimong basihan puhunan. nga gihimong puhunan, basta dili ka matuod nga apostol ni Kristo. Dili ka pinili, dili ka tinawag mga impostor karon. Naaba sa Biblia bubot panta. Ganagi mga tao nga himong puhunan si Kristo. Mateo 24. Basaha. Niya atong basahon ang Mateo 24 sa iyang bersikulo din sa 4. 4 ingon ini pagpahayag og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalag kaninyo kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan nga maringon ako mo ang Kristo og daghan ang ilang pahisalagon. Bisag diha lang. Unsa di ay ang himuong puhunan ini mga tawana kahilig man og salapi, kwarta, hilig og gadansya. Magdala sa ngalan ni Kristo, unsay giingon? O kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon magbantay kamo nga walay magapasala kanyo kay daghan unya amo tungha dinala ang ako ngalan. Wa man miingon nga uy ang nagdala ni master mo ni pabantayan, wa ang ngalan ni Kristo may pabantayan.
Wala- Nya kami day pastor ana. Wala gyud Ang mapil igo. ang ngalan sa Espiritu Santo. Wa Kasi sa- oy. Nya unsa pay giingon? Unya kun adunay magaingon kaninyo tan-awa ni ara ang Kristo. Tuas Davao, tuas Manila, tuas Dipolog, naa sa kuan kana si Dapitan. Agapay, Dapitan, naas Dipolog. Dapitan, si Pilimon Riam Bonanza, naas Kibuloy unsa giingon sa Biblia. Og unya kun adunay magaingon kaniyo tan-awa ni arang Kristo, o ato ara siya, ayaw gayud kamo pagtuo ni ene. Pero ang tao din tuo, kay daghan gud ang pasalaagon, natuman ang Biblia. Busa kamo karon nga naaan ang pagtulon-anan na hinahinay po taon mo matay yung mata oy, ayaw po taon mo katulog taon oy. Nya, kay mo tunguha ang mga mini nga Kristo og mga mini nga propeta og magpakitag dagko bailhanan og mga katingalan aron sa pagpasalaag kun mahimo bisan pa ang pinili. Nagingon, tanawa, gisuginlan ko na kamong daan busa kon magaingon kaninyo nga tanawa ato asas lawak na kuno ang Kristus lawak, ayaw gayod kamo pag-adto didto, o kung sila magaingon tanawa ni arasya sulod sa mga lawak, ayaw gayod kamo pagtuo nini, kay maingon o nara bisag diha lang kay balubag naman og atong ilahos. Ang punto diha nga naay magdala Sa ngalan. gihimong puhunan ang ngalan ni Kristo kay nganuman ang Angkon ingon pa sa yun. Biblia nga ila mong panapion asan dapita mo nila panapion mahitungod ni anang 10%. Ha? 10%? Mo na diha ang gipakita sa Biblia. Pero niata kang Kristo, Brad Bobot Panta. Iredi ang Juan Kapitulo 7, versikulo 10 o 17. Si Kristo ba nagtuod og hermeneutik? Ha? Be, ato pagtanon ng Biblia. Kay magialamon ni mga pastor lagi kuno kay graduated gud kuno sila sa Bible Institute ba si Kristo kuno be? Niatong basahon ang Juan sa Kapitulo 7, versikulo 10 ngadto sa 17. 17. Apan nangadto na sa pista ang iyang mga igsoon siya usab niadto. Dili pinasundaya kun dili ingon nga siya ra. Og dito sa pista ang mga Hudiyo nangita kaniya og nagingon, hain ba siya? Og dito'y daghang mga huhungihong sa mga tao nga mahitungod kaniya. Samtang may nanagingon, siya maayong tao. Ang uban na nagingon, dili, hinunua, nagapasalaag siya sa mga tao. Sa 13, hinuon tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo, walay misulti sa dayag, mahitungod kaniya. Og sa nanunga-tunga na ang pista, si Jesus misaka sa templo og nanudlo. Og ang mga Hudiyo nahibulong nini nga nanagingon, naon sa bang may hingkat-unan man kining tawana, nga wala man unta siya makaeskwela. Sa 16, og si Jesus mitubag kanila, ang gitudlo ko dili akong kaugalingon, kundili iya sa nagpadala kanako. Kung tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kapabuton sa Dios, nan iyang mahibaluan kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugalingon kong pagbulutan. Oh, kita mo? Wa gyud taon kay Wa gyud hermeneutics Kristo. Wa gyud makaeskwela. Pero ang iyang kaalam dili iyan ining kalibutan na. Kay ang kaalam daw nga iyan ining kalibutan na nahimong buang atubangan sa Dios ug ang kaalam sa kalibutan walay pulos atubangan sa Dios. Mo nagigon dia pastor niya manghambog ka, graduated ka sa hermeneutic, graduated ka sa kanang kuan sa Biblia kay nagtuon mo sa kanang Bible Institute. Hoy, pastor, ang nagtudlo ninyo kauban na po ninyo. Ang nagtudlo buta. Busa mga buta gyud sila naabay mabasa Brad Samuel nga naay mga taong buta nga nagtudlo buta ang gitudloan pud buta Mateo 15 bersikulo Ya, Brad 14. Cesar, atong susihon sa Biblia, kung doon na may mga tinudloan nga buta sab, nga doon na po yung nagtudlo buta. Nga buta pod. Oh, ta. Asa man sila paingon? Ni Abra Cesar, basahon ta lang ang gingomong sita sa Mateo sa iyang Kapitulo 15, versikulo 14. 14, no? Sige, Hangtod kaya sa hapit ng oras. ningon nila. Gingon matod pa sa
sabi sa kultur sige ngon, pasagdi lang ninyo sila nga mga magtutultul nga buta ug kun ang buta mga nagaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Mao na samputan. Ang buta ang magtudlo gani nga buta, binuta gani aw ang mga tinudluan sad alang-alang po na sa makita. buta gyapon di puna makakita. Mao na ang naitabo lugar sa higala nato nga pastor. Nga nagtakuban Takuban nawa siya. mutuan Papaila. sa iyang reliyon kay mutugan ka lang na ayaw pagpakaminos na mo ba maingon ka wa may makasabot Biblia ikaw rin nakasabot hoy buyag mo nagiingon buyag children oy ayaw may og underestimate pastor ha ayaw magi-underestimate ha wa pa kakibalo tingali usay mga ba ni ining magwali ni master nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo nindot pa kayo Brother Samuel padayon pero kay di magyud mutugot ang oras na magyud atong oras nga diha ri tataman so manghinaot ta nga ang naminaw karon nato nakasabot sila sabot natong ipasabot ug awhago nato sila nga di sila magpataka ni mga reliyon karon nga nagpasiatab labi na ng 10% in taon pagkaluoy bitaon ninyo oy mo naging pagkaluoy bitaon busa mo na diha nga mo'y kasulti kinsa man ang mo react kana sayop among hubad sa Biblia react na mo kay anda may utagana nga motubag ninyo og miingon na lang kita Brad Samuel Brad Bubot Panta pasalamat ta sa atong langit noon nga magtutudlo Divine Master Tomas Iyunyo Senior nga may nagtudlo kanato sa kaalam pinaagi sa pagsabot sa Biblia pasalamatan nato siya dako kay ang Espiritu Santo mao ang magtudlo sa tanang mga butag kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban O kinisab si Brother Samuel Montimayor. Kinusap si Brother Luciano Panta, mingon na lang, daghang salamat sa inyong pagpatalingog o mayong udtok na tuntanan.